Hello guys, good evening. Maingon man sa Luzon, Visayas ug sa Mindanao ug sa gawas sa nasod. Anya na po ta usab guys sa laing yugto ning aton drama nga ah, mga kalag nga panguton. But as of now, magbasa sa ta guys sa mga commentors tungod kay wala ko ka-upload hapon siguro. Ay naka-upload ko gapon ni Sarah. Din wala ko nakabasa og comments so natibo karon daghan tay basahon ng mga comments. Kung basta dagumban mahupas na kay di na ito mamasa. Anyway, sa mga di ganahan mamati ni nga itong pa-shoutout, you may forward the video kung asa nag-start ang atong drama nga mga kalag nga bunguton. So, mag-start na ta guys og basa sa inyong mga comments. And the first commenter na atong basahon, the time check muna tayo guys, alas 6:49 na guys. So, dali guys, ngit-ngit na. Sa napansin ako guys, katong nag-video call minsan akong ate, diri ang ngit-ngit na gitoyag-hayag pa. So, mas dali rin ako ng, ngano ka ano? Well, let's ask the scientist, Charis. Okay. So, the first commenter na atong basahon, si Ma'am Dads Vasquez, it's about 3 hours ago. And gito nag-comment sa atong drama nga, may asim pa ako. May asim pa lagi ko. Ang kilikili ba? Okay, matud pa ni Ma'am Dads Vasquez nga dagang salamat Radio Vlog sa may asim pa ako. Episode 67 to episode 69. God bless us all. God bless, Ma'am Dads Vasquez. And next commenter si Ma'am Danela Gonzaga 4 hours ago. And gito nag-comment sa I need you sa may asim pa ako. And matud pa niya, ha, tuara, ni tukar na pod ka marites ni kalay o wow ha, ka-caring o ka-sweet, jud ni Ponyong, samot ma-inlove si Lizelle. Woo! Ginoo ka, kilig match. And thanks mo sa pag-upload ani nga drama, amping kanunay. Dagang salamat Ma'am Danela Gonzaga, amping po din na aman. Next commenter si user PY7. And gito nag-comment sa drama nga, hugot pas luag. Matod pa niya nga, pa-shout out unya diri sa Mercado Idol diri sa Valle Hermosa. Meet shop ni Squared from Ginilyn Morales here. Salamat Idol Gwapa. And dagdag sumpay niya na maayong udto Idol Gwapa. Mga nice kayo imo mga drama Idol. Mary Jane unya Idol ko ma-upload nimo. Puhon, user, di pa ko makasaad. So mega love shout out sa imo usab user PY7 na nakaroon sa Valle Hermosa. Namgod may Villa Hermosa tiri guys. Manang I thought lang nga Villa Hermosa, Valle Hermoso dai ni Valle Hermoso. Valle Hermoso. Abi ko Villa Hermosa. Like that. Met shop na siya sa Met shop. Okay, next commenter si Ma'am Lazedu 18 hours ago. And gito nag-comment sa drama nga, may asim pa ako. Matod pa niya, hala, sila duhara. Mga tupod ta ba si makitaan nato sila? Haha. Bitaw, oy, aslum gyud kaayo ni si Punyong mo. Di gyud makasay no to Lizelle. Shit. Okay, next commenter. Si Sir Denim Oriendo, 18 hours ago. So, against the light akong gangas, guys. But don't mind it. Okay, so matod pa ni Sir Denim Oriendo nga. Anyway, gito gyapon siya nag-comment sa drama nga may asim pa ako. Matod pa niya na, ay maka-I love Jod ang kinaiyan ni, ay maka-I love Jod ang kinaiyan ni Sir Punyong caring na labing pa. Sana all og si Jigger, merisid niya. Salamat naman sa pag-upload. God bless. Merisid yun na kay. Siyempre guys, si Jigger man yun, anak og milyonaryo. Siyempre, naanad siya guys o kanaganing bongga. So, kumbaga mga low pa sa iya ha, borgi maliit na niya. And, wala na pa kay sa iya guys ang gugma. Kay iya gay duwa-duwa ra. Nya karon kay borg nahigugma man kini. Nahigug ba guys or naka-like? Padulong na gugma. Naka-like man kini kay Lizelle. So, manani karon. Unsa kay sunod na mahitabo netong drama nga may asim pa ako. And next commenter, Sir Noel Bitoya, 18 hours ago. And gito gyapon nag-comment sa may asim pa ako. Matod niya, thank you Idol Gwapa sa pag-upload
o mga drama amping sa kanunay. God bless. Daghang salamat ay duga pa sa pag-upload og mga drama amping sa kanunay. God bless. God bless po, Sir Noel. Okay, next commentor. Si Sir Denim and gito nag-comment sa ungo ka man ayaw pagbuot. Matot ba niya posibilidad nga kaliwat og vampire si Tinay. Og dili siya basta-basta na lang mapatay kay mulutaw man sa iyang dugo pagka vampire. Ha? Ha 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 ha. Kana kon matinud akong pangagpas. Daghang salamat naman sa pag-upload. Amping sa kon. Oh, tada po. Redmore. So, basa na ko usap unya Sir Denim ang imuhang comments tungod kay taas man day ni na Redmore. Wala akong nabasa. Hala guys, pwede ko curious na noon ko. Kung naay kadugo si Tinay nga vampira, di siya basta-basta day mapatay. Siguro wa pa jud niluto iyang dugo. Kung nagay siya dugo nga vampira, pwede jud maging sila ni Luis. Unya, kaya pud si Kuan katong baldita nga vampira, kung tinuod man gani, itsapera na lang gid siya. Manigingon na, o siya forever. Ha, sad. Na siguro, pero missing pa lang. Kanang searching pa. Searching for her love. Okay, next commentor, si Ma'am Danela Gonzaga, 2 days ago, and gito nag-comment sa drama nga, oo ka man, ayaw pagbuot. So, matod pa niya. Daghang salamat ma'am sa pag-upload. Amping kanunay. God bless us all. So, daghang salamat guys sa mga nag-comments ning aton drama nga. Ning ato mga dramas, ako na siya i-generalize kay di na nato mabilang kung pila ka buo. Anyway guys, di na ito daghang pa istorya. Make sure guys na bago tayo proceed, nakasubscribe na mo para kasi makalimit mo subscribe. Labi na sa mga new listener, please do not forget to subscribe on our channel para matagaan mo notification na gikan sa kuha. And hit the bell kung asa ang bell, diri ba ordering. Hit the bell para every time na nati-upload, matagaan mo notification na gikan sa amua. So, ano na guys, ang laing sumpay ning aton drama nga mga kalag nga bunguton. Bunguton nga kalag. Okay, just keep on listening po. O karong mga higala ni ang sumpay na to sugilanon, mga kalag nga bunguton. Milagroso katong kupaha. Daghan ang mga masakiton nga napaayo ni adto. Ug giuyunan kadto sa mga historian kani adto nga posible kyud nga kadtong maong kopa mao gyud gigamit ni Kristo sa katapusan niyang panihapon. Maliko na taluis. Nung sabot baya ta nga mangumpra gitaron, nang lista na baya ko sa itong mga palitunon. Di mo ka mong kapoy ba ni mo ay? Dali na pa, dungan takaliko pa. Butangi. Kasi butangi, oy. Ano di ay butangi? Wow. Ay, kanak, una lagligo dito magna. Kaya napakoy buhaton. Nalahi na lagi ka. Naunsa rin na imutingog, oy. Imo na tuyuon og usab? Huwag mo ko di mausap ang tuno sa kuntingo. Saba diya, oy, kaklaro anang imong giusap. Ngano di ay ka? Kakuhan ka niya. Medyo pagaw lang ko. Ha? Lakaw na. Ligo na dito. Kay, maligo sa budi ako inigumani mo. Nagtapis na baya ko. Di ko kaganahan nga makigtungan ako. Paborito baya ni mo. Na. Lagi. Una lang. Is ba? Bebe, awa, adik ka maibog, ani? Awa, Oops. Ay, nagtagtagi. Ayaw tagtaga na imong tapis. Ayaw tagtaga. Pakitaan kang kaloy. Ha? Butrabaho baya aron to din Bahala na. O ganun imong nagitabunan ang imong mga mata. Mura makagkaroon pa, Luis. Basta pa, dali na lagi. Dali na pa, dali na pa. Dali na dayon. Ayaw kong birahan. Dili kitikon, bebe, dali na dayon. Da. Sige, dili ka. Sige. Dili na dayon pa.
Unsa ba nahitabo ni mo Tonyo nga giusad man na imong tuyo imong tingog? Come on. One day, kanang napagaw lagi ko. Pagaw good town nga klaro man kayo nang wa ka pagawa. Giusab lagi nimo imong tingog. Ay, ayaw na lang kung napanumbalingan akong tingog, day. Natural raman eh. Mausap mo yun ang tingog sa tao. Baya ni mo Tonyo. Kalit mo na kakausab oy. Okay ko makasabuti mo ay. Unya ang imong tawag pud nako na usab sad. Oh, come on. Kaya sa maday akong tinawagan ni mo. Ay sumagot tiguwang naman ka. Ayaw ko pangutan Binag-ogyog ka da. Na. Di na tayo maglalisa nabi. Kapoy yan ang masuko ka na ako. Nga, uwamat ako himong dautan. Pagtarong ba gyud diha Tonyo ha? Kung nagsalig ka ron nga nakay kwarta, alisto ka lang gyud ako. Timan ibaya nga wa ko mahangol og kwarta ha? Kung magpabilin gani ka na imong kinaiya, basin og magbuwag ta. Oh, come on. Come Ha? on. Unsa tayo magbuwag? Magbuwag gyud ta. Kung di ka muhunong anay imong tinunto, magbuwag gyud ta Tonyo. Nga. Uy. Oh. Uy. Si Tonyo. Ay, si Luis. Kadit lang. Yun na good. Parehas pa lagi ron sa imong tingog. Bibibikit sa bana ba? Kisa na? Uy, si Luis na. Ako rin ito ba nga na? Nga no? Kisa mo gipangita? Oy, ging. Kaya ay. Aw, isti. Day, ha? Na si Luis? Aw, isti. Si Tonyo di ay. Ay, paragod. Kanang gisumay-sumay man nimo ang tingog ni Tonyo Luis. O ganun gitawag mo ko nimo ging. Ha? Waday, oy. Come on. Bayis. Ikaw mong giday na stilan. Day. Di ako na kay na pa may sabutan ni Bay Luis. Tanabay. Rita sunahan. Come on, follow me. Oh, come on. Ay, gitinuntuhan yung ko ining duhada. Ano man ka nga? Ay, ambot eh. Yabag naman siguro ni mga tawhana. Bantay lang yung ka na kung tunyoha ka. Ni anhi yung ko ni mo is. Kay daghan kong pangutana ni mo. Oh, come on. Unsa man? Una sa tanan. Gusto ko masayid. Ha? Gusto ko masayod kung hain mo tagoy ang imong mga kwarta. Kay ang imong asawa. Ha? Hingayuan kayo. Sige, pangayo. Kay, imo magunong sing gisaaran og nga kanang sapingan nimo siya ron. Bitaw to. Nasa mga nalimot ko. Oh, come on. Gipakita ko niya sa listahan siyang palito nun. Ha? Ha? Pwede naman daghana ato. Kuan. Di ra ba na mahimo nga tuganan taka? Di mahimo tuganan taka ton kung asa na ko tagoy ang akong kwarta ton. Di ko na matukanan. Unya sa may akong igasto niya anang skao na mo. Samong pamaliton nun niya. Ako rin bala. Muhatag rin niya ko nimo. Uy. Di na mahimo, uy. Ha? Mao na rin dako na to problema ron. Kailangan nga sultihan lang ko nimo. Kung diin mo tagoy ang imong kwarta, kay tudluan sabti ka. Kung hain ako tagoy ang ako, Oh, come on. Tempa ha. Tempa una. Kay, kuan ba ka lang ako na siyang naunaw na. Let me think. Nabuang na. Let me think. Maguna-una ka pa nga. Nagpaabot na ako imong asawa kay mag-shopping ra ba kuno to siya at to siya sa kanang lasyapi. Lasyapi. Asa? Sa lasyapi. Oh, come on. Nakong sa Shopee lang. Pagkabungot ito. Wala, tagay ko kuwan ba? Tagay lang kung mubo nga panahon, ha? Mubo lang. Ha? Kaya murag sensitibo kayo ang isyo kung bahay na sa kwarta na. Kinahanglan nga ato na yung sabuton ug mayo kung unsay remedyo ini. Pre, Oh, nga no, Ernesto? pre. Niyas lang si Bilhur. Huwag masakop. Ha? Ano sila ka no? Nasa gawas, pre. Oh, gusto ko sila mag-istorya ni mo. Pre, Bueno, ako sila nga tubangon. Pre, gusto ko sila nga masuod din sa kumbinto nga mag-istorya ni mo.
Sige. Padayon na sila din eh. Pero, Dre, Dili ta magpakita og kahadlok. Atubangon na to sila. Unsay akong ikaalagad ninyo? oops. Muling ko dun ako, Simon. Og salamat sa imong mainiton nga pagpadayon ka na mo dinhi sa imong kumbinto. May importante ka bang tuyo nako, Bilhor? Correct. Husto ka, Simon. Ano na yung importante kayong tuyo ni mo dinhi? Wa kumanhi karon aron magdaog ka samok dinhi. Gusto ko nga magkasinabot ta alang sa kalinaw. Bahin sa unsa man kanang atong sabutan. Abi ni mo, Simon, dakong kantidad ang nawa gikan namo. Pero dili nako igsapayan kadtong mga alahas o kwarta nga nawa nako. Ang gusto lagi nakong makuha pagbalik, mao kadtong kopa. Pero Wa pa ko mahuman, Simon. Ayaw lang panhalipod dayon sa imong kaugalingon. Wa na ko mamasangil nimo nga ikaw nagsugo aron ipalungkab didto ang among hadis. Hinuon, muhangyo ko nimo nga unta imo kong tabangan. unsa may akong matabang nimo, Bilhor? Tabangi ko, Simon, nga mabalik na ko ang kopa. Kaysay gayon nga imo kong matabangan, magkabato na kita og lunlun nga kalinaw ining dapita. Kinahanglan nga musaad ka kanako, Simon. Oh, niya. Pirmahi kining atong kasabutan karon. Aron pagmatuod nga ikaw mismo misaad ka nako sa akong katawhan. Nga mutabang gid sa pagpangita aron mabalik ka nako ang among kopa. Kaysa higayon nga imo na kining iuli dire ka nako, akong gibutang dinhi nga makadawat kag dakong premyo gikan kanako, Simon. Oh. Ha? Ayaw na pagduha-duha, Simon. Nindot kayo kining akong gitanyag kanimo. Pabor kaayo kini kaninyo. Kinahanglang dasigo nimo ang imong nga parokyano nga mutabang aron makuha nako pagbalik ang among kopa. Sangan sa kalinaw, Simon, pirmahi kining nindot nga kagayunan nga akong itanyag diha kanimo. Bueno, sige. Ha? Nindot ang imong ideya. Maghimo tag inventory sa atong mga gasto. Kung pila, para way trampas. Oh, come on. Ato na buhaton. Matag pitsa 15 og sa katapusan sa buwan, muhatag ko og report nimo. Muhatag sa kag report din ako. Para may bawa na to nga wag yo'y tikas ang paggasto sa itong mga kwarta. Kana man. Huwag yun ang gusto. Kana. Oh, come on. Okay, kay ko na. Nahala, sige. Magtinog-anay na ta. Magtinog-anay na ta karon kung asa na tataguin nga itong mga kwarta. Oh, come on. Bueno, sige. Nganong dili ka manggid mo pirma, Simon? Nagpasabot makini? Nga dili ka gusto og tinud-anay nga kalinaw? Dili ka na mao ang imong gihuna-huna, Bilhor. O kung saan day rason nga dili man kini mo pirmahan? Gusto ko og hingpit nga kalinaw, pero dili na ko mahimong pirmahan kanang imong kasabutan. Kung ikondisyon mo na ako, nga ang kupa mahibalik diha ninyo.
O nganong dili ka man gusto nga mahibalik nako ang akong kopa? Tungod kay dili kadto imuhang butang, Bilhor. Iya kadto sa atong Dios nga si Hesukristo. Unsa? Unsa kadtong imong gingon? Usbon ko, Bilhor. Dili na ko mahimong sundon si Judas. Nga akong buhian ang atong Dios sa iyang katapusang panihapon. Inyong Diyos! O dili among Diyos! Ha! Wa kay hinungdan nga ikaistorya, Simon. Wa ka mauwaw sa imong mga sakop nga nakadungog karon dinhi nga nangangkong kagbutang nga dili inyo. Pues, kung di ka andam nga mutabang ako alang sa kalinaw, Simon, magbasol ka sa tibok nimong kinabuhi. Kay ihatag na ko ninyo ang inyong gustong gipangita. Pero Bilhor, kung tinud-anay kang nangita sa himpit nga kalinaw, ayaw himo ang kondisyon ang balaang kupa nga iya sa simbahan. Husto na! Husto na! Timan kini Simon. Hatagan pati kag panahon aron imo kong tabangan. Kay kung magbagahi kagyod sa kong gusto karon, usbon ko! Magmahay ka sa tibok nimong kinabuhi! Kung tinud-anay kang nangita sa himpit nga kalinaw, ayaw himo ang kondisyon ang balaang kupa nga iya sa simbahan. Husto na! Husto na! Timan kini Simon. Hatagan pati kag panahon aron imo kong tabangan. Kay kung magbagahi kagyod sa kong gusto karon, usbon ko! Magmahay ka sa tibok nimong kinabuhi! Grabe ka materialistic na yung asawa is. Taas. Ay, kadiyon trabaho kayo gilaboy ang 200,000 nga akong girang kwarta. Hurot pa tayon. Nag-hire ko may duha ka ba naron madang ang mga gipang shopping sa mall. Oh, come on. Mo ba ton? Ah, dito mi sa Last Shopping Mall. Ay, baya ay. Dili sa Shopee la. Miuyon man kuno ka adto kay imo man siyang gipalista. Ay, paskam nga gini Magda. Ah, Paskan! Buha ka ng Paskan. Tinis Paskan. Perter ba niyang lipaya? Ugwa pa siya matagbaw. Ha? Gusto pa siya nga palitan ni mo og kotse. Ha? Oh, come on. Oh. Saan sa gunan ako niya po? Ako saan. Time Oh. para gud na is. Di ba nagsabot man ta? Nga di ta magpailay ni nga daghang ta kwarta. Anong lahi man nga akong nasaksihan ron? Oh my goodness. Kanaraman ton. Ako man siyang gisultihan nga kutubra diha. Usan. Ay, naman sa na ay. Usan lang ginabiliban ako sa imong asawa. Unsa man? Di kayo siya sukit-sukitan kung asa og diin tag kwarta gikan. Oh, come on. Bitaw, ma-enjoy raman gyud na siya. Ton, basta hatagan na siya siyang gusto. Ay, di naman na siya magdagagpungutan na. Lahi siya sa kong asawa. Kay si, daday, Oh, sukit-sukitan kayo. Pero di materialistic. nagituyo yun na ton. Kay nakasaad mong kukunin Magda kanadto pa. Liso masagod kaayo kung di na ko tumanan ng akong isaan niya. Di na ako tumanon. Pero, bisan pa is, kinalan nga mutuman ta sa atong sabot. Oh. Ikaw ba nagtambag na ko kadi nga ta magpailain eh. Pero, kining mo patuyang niya. Delikadong masakpan pa ini. Oh, come on. Sige lang ton. Ikaw na'y bahala og diskartin niya sa pagkakaroon. Hatagan te kag otoridad nga imo siyang pitulon kay naibaw ko nga usahay maghinubra na gyud na sa Magda. Hilig na ba kayo siya og mga alahas? Gusto siya magpapalit na yun ako. Kuan kaya nagtambag eh. Ha? Ha? Ay, nagtambagi na bali man. Ayaw lang niya tambagi lang. Oh, come on. Di ba siya na siya lisod pa sabton? Ha? Ikaw na lang yung diskarte istorya niya agad. Nunsam kay. Napay lasis. Oh, unsa man na? Lisod kayong kontrolon ng imong asawa. Ha? Lisod kayo kay kalit bantang hubuhan sa tubangan. Oh my goodness. Oh, come on. Unsa? Tabagi ko ini, Ron S. Tabagi ko, ini ang akong soliran. Tabang. Kung sa oras ko siya, pagbadlong ana ba? Kaya di na ba pabalibad, bro, tigli kong mga oras. Oh, come on.
kung ako'y pasultihon. Uy, hala. Mabaton. Payahan din mo, oy. Ha? Mura magawa ka masuhitos kinaiya sa mga asawa? Oh my goodness. Gusto na ba siya ka kanang magdungan may kaligo? Perme. Oh, come on. Ayaw ton. Ayaw lang nagbuhata. Tuwan may laboton. Wabitaw ko mo tubay niya. Perti na kong lugnot. Ala, lugnot ko dire. Lugnot saan ko dire. Wabitaw ka. Nakaurasan ko kay tag-as na ba kay Kuko? Kauwi sa atin mo. Lugnot-lugnot niya. Lugnot-lugnot pa niya. Ikaw rin musik po doon. Day. Paskang buangan. Oh, come on. Pero wala man kagawin hitabo ninyo, ha? Nanaklaro na to ba? Paskang! Nasas paskang? Wawi. Di ko kinahan si mga asawa. Di na ko ibaylo si daday kay bisag kinsa. Di na ko ibaylo kang bisag kinsa. Oh, come on. Good. Parehas na ton. Lailahi mga itag-taste. Pero, mga tanah ko nimo. Oh. Wa, magkaha ni mo hilabting akong asawa. Magtarong ay kong ising-isingin is. Oh, come on. Wala, uy. Wow, di ko manghilabot yung mga sawa. Ay, no, sabi ka. Sabot yan na ton. Nga, way hilabtanay, way kuhitay. Di ba? Basta ha? Muna itong sabot. Way hilab tanay. Way kuhitay. Oh. Mga matay. Bong, matito. Way kuhitay, ha? May bawaan ngayon ako ngayon mong hilab sa daday. Oh. Ha, is? Magubag yun ang atong pagkami ko. Oh, come on. Unsa? Seryoso, kes. Ayaw yun ang hilab sa daday. Kay para lang yun na siya na ko. Unya, kung si daday mo hilabot na ko, saan ko man, ha? Ayaw lagi. Ha? Kung imo ganyan na siyang hilabtan. Eh, di lagi ko mo hilabot. Unya, siya mo hilabot na ko. Ayaw lagi. Ha? Mura ba kag si Bayriki, may kay kabupalaw? Bantay lang yung anak ko, ha, is? Oh, come on. Padre, dagan ang nangutana kung ngano kuno nga wa niyo pirmahi ang kasabutan nga gihimo ni Bilhor nga ang tuyo mong adto mao ang kalinaw sa tundapit. Di gito mahimong pirmahan ni Ernesto. Tungod kay usa ka to kalitag aron mahug ta sila mga kamot. Ang maong kasulatan, usa lang ka laang ngang tumong aron muuyon ta sa ilang pangangkon nga sila mao gyud nagkapanag-iya sa balaang kupa. Oh, mao ba, Tre? Oo, mao ka na sa Chris. Unay gusto nilang mahitabo. Mao di gyud na ako mahimong uyunan ang ilang gikondisyon ako. Kay dili mamunga og tinud-anay nga kalinaw kung ako silang uyunan sa ilang gusto. Limbungan niyo kay Bilhor? Ang wa masayod sa tinud-anay nga tuyo ni Bilhor, matintal gyud sa iya kunuhang gusto nga kalinaw. Pero dili siya angin tuhuan. Tungod kay si Bilhor mismo, dili gusto og kalinaw. Tinon, gusto niya nga maghari ang kasamok sa tibuok sumuron. Sa tinud-anay lang, Tre. Gipalakaw na ron ang istorya nga ikaw kuno ang di gusto kalinaw. Kay di kuno ka makupirar nila. Di na ako mahibong nga ila ka ng buhaton. Pero kinahanglan nga kita rinhi sa simbahan ni Ernesto. Kinahanglan magtinabangay ta sa pagpahibaw sa uban. Nga kinahanglan magmabinantayon ta sa mga propaganda nga gihimo ni Bilhor. Kay iya siya sayawa. Ug ang mugawa siyang baba, pulos bakak ug dili tinuod. Ang uban ba din ni karon sa simbahan, Tre? Nabahin ang pagtuo. Ang uban gibasol kanila kay ngano kuno nga di nang uyunan si Bilhor alang sa kalinaw nga igor unta kuno kang pirma. Mao tanay sayop nga pagtuo sa uban. Busaos mo nako. Kinahanglan nga magkahiusa kita. Paibawa ang uban nga munay bugat nga rason kung nganong di na ko mahimong pirmahan ang kasabutan nga gihimo ni Bilhor nato. Tagdilan, Tre. Akong pahibaon ng uban may tungod ana. Nagduha-duha gid og pirma si Simon Nagahon. Tungod kay di siya gusto nga mutabang aron mabawi nato ang kupa. Sagdi lang, Drakor. Daghan pang paagi. Aron mo pirma gyud si Simon. Sa akong nakita gahon, murag dahi gyud kayo pareha. Musuki gyud. Musuki pa lang siya sa pagkakaroon. Pero nasayod ko. Nasa unahan, muyok mo. Ug musunod raon niya siya sa atong gusto, Drakor. Pero gahon, kung pananglit magbagahe gyud siya sa pagsunod nato. Kung sumay atong buhaton niya gahon.
Wa kitay buhaton, Drakor. Wa ka ba'y plano nga ato siyang patyon? Dili solusyon sa pagkakaroon nga ato siyang patyon, Drakor. Sa gikaingon ko na, si Simon, dakog kabahin sa ato unyang kalampusan. Ato siyang maggamit, Drakor, para mahimong makailapon ang atong pundok. Aw, kung sa'y mong desisyon na gaon, mo'y among sundon o tahuron. Sagdi lang, ako ray mahibaw ni ining tanan. Ang importante, nga maning kamot kitang tanan, nga mahibaw nato kung si kinsa gyud kadtong mga responsableng tao ang naglungtab dinhi sa Hades. Kinahanglan nga matagan taog katinawan, gikan sa atong Diyos sa kangit-ngitagahon. Kung kinsa yun yung mga tawhana ang nagpasipa sa atong balaang Hades. Nagduta na gyud ko ining inyong kalaki Tonyo da. O sa may mong gidudahan mo, day? Nakabantay ko ninyong duha ni Luis nga magsige mog tagbo dito sa kahuyan. Murag kakit mo gitago ang sekreto. Oh, come on. Sa ko kita ang sikreto ba? What? Kanang among gisgutan ni Tonyo, ni Luis, day. Kanang may tungod na sa among trabaho. Kay naningkamot ba yata pirmi, day? Aron masinsuta sa atong kinabuhi. Onya, unyag doon na mo hisgutan, kinahanglan gyud ay nga magpalayo mo. Unya mo suot mo dito sa kahuyan. Ay, baya ka. Pastilan biya ni mo. Oh, come on. Nindot manggo dito, day. Kay, hayahay ba? Unya, pugnaw sa kayong hangin. Ay, kamabaw biya na imong katarungan, Tonyo. Dini di ay, na may daga kakahuyan din sa ato. Wa ka magtan-aw ng mga punuan sa mangga ug santol. Napoy mga punuan sa kulo ay ug sanangka. Napoy mga saging. Oh, come on. Mao mo na gusto ni Luis God. Maikog masag ko nga di kong sunod niya. Mao nga ako lang una siyang uyunan kay maikog manggudta. Nakakwarta ba yata tungod ba sang Luis? Oh, come on. Ako, wa man ko'y supak anang nakakwarta ka tungod ni Luis. Nahibong lang ko ining inyong kalaki karon ba? Ah? Labi na imong tingog ko nga, giusab ni mo. Kalagot kaayo. Nya nakabantay ra ba sa ko nga mura kag naglikay nako. Oh, come on. Usa ko yung naglikay. Wa manggug ko mausab God. Pero kining akong tingog dai, natural lang gyud ni sa tao nga do na gyud kausaban ng tingog. Alabi na kung maulitaw na. Nilom dia. Ulitaw sa mga kabuang. Ako na pagyo ko nabantayan. Oh. Oh, come on. O sa may nabantayan nimo. Kadto si Luis. Uh-huh. Nanong gisunod man niya ang imong tingog, ha? Oh, come on. Ay, ayaw na ako nagpanumbalingas, Luis. Nahibaw ba ka ng Luis nga komedyante sa nausahay? Ay, di ko motuoan ang katarungan na, oy, Tonyo. Muraglain di sa kong paminaw, da. Naon na rin nanin mo eh. Di na ta maglalisa na. Be, daga pa matagbuhaton daday. Magsabot patakon unsa pa yung mga usbono nato din sa tumbay. Kaya gusto na ako nga makumplito na ning atong mga gikinahanglan. Kamulay pagsabot ni Onyo, Tonyo. Oh. Kaya napakoy dagang buhaton. Oh, come on. My goodness. Ay, kuti-kutihan sa niyang asawa Antonio da. Bigot para ba kayo niya gwapa sa... Pero no. Di masad to bintaan po nung akong Magda. Ay, kadagang yung problema ini. Naunsa naman eh. Oh, come on. Sige na pa. Ano di magpapapawas na cookies, Luis? Kalain ni mo, uy. Kakuan, dapat ko yung trabaho, Magda. Oo, diyan na lang. Sa bukay ni Bayalaw. Mamugos na bang yun? Gusto kayong mangupot. Wala yan yung octopus. Pilit kayo. Bayain niyo, usao ba niyo, Uy, nung nagyayo pa man kaya, Luis. Wa Magda. Pahuwa na ko din. Pahuman na ko din eh. Sige lang kag ingon nga pahuman na. Unya mo kalit lang kag biya din nga di man nangin ako. Unsa man kinahitabo nimo? Wa magod. Na-busy lang yun ko. Susumagod ni tamo to. Aron magkakwarta ta. Di ba? Gipamalitan na mantikas tanan nimong gikinahanglan. Oh, lagi. Pero nabaguhan man ko nimo. Kay permi na kang mopalibad ako kung makaray ko nimo.
Nakabantay ko. Ngamura na kag naglikay na ako. Sabta lang ko. Wa mo ko maglikay ni mo, God. Ha? Wa, good. Di naman gani ka makigdungan ako gligo. Nagpinag-unag yun ka is. Kuan, magdakuan. Napay imong tinawgan ako nga imo nang giusab. Naunsa man gyud ka, Luis. Hasta imong tingog giusab sa timo. Mayo, Baluis. Yes. Uy, kaniyot ang magda. Nato niyo. Kadiyot sa. Mura marunog di tingog dito niyo. Mura marunog imong tingog, Luis. Unsa? Mayo, Baluis. Yes. Uy, kaniyot lang magda. Nato niyo. Kadiyot sa. Mura marunog di tingog dito niyo. Mura marunog imong tingog, Luis. Unsa? Labad na kayo kung uwi nila. Wala ko makasabuti ni Es. Ikapila na ron kaadlaw nga wa pagyod tama uli eh. Ano naman? Ha? Ikalima na ron, ikalima. Pero maura niya po ng atong kahimtang. Oh, come on. Mao lagi na ton. Hasta kun naglibog na sa ko ini. Kaya ang imo ra bang asawa, daghan na kayo pangutanan nako kung naunsa na kuno ko. Mausap si Magda. Magsigyong pangutanan ako kung ngano kuno nga di na ko makigdungan niyang pangaligo. Mao sa bitaw na reklamo ni daday nako. Tingano kuno nga mutalikod na lang ko pirmi niya kung mga tuhog na mi. Ni ana sa di. Paskang! Nasas paska. Labara sa kong uwi ni. Oh, come on. Wala na walang nagliraw rin akong utok. Kabantay ka na nagliraw? Kung saan sila nagliraw? Ang utok. Gusam ng laraw. Pariente. Pariente. Mauna. Aha. Nagliraw ng utok ko kung anong nahitabo. Yun din nato. Oh, come on. Hay kay Mayo ton. Kung mangita tag albularyo nga makatabang na to. Nga nang mangita mo ng albularyo? Makatabang din ng albularyo sa atong kahimtang? Kuan ba? Pasang pala og makatabang kay pirmi gutang makadungo nga kanang albularyo, makatabang jud kuno na sa pagpahawa sa mga demonyos tong lawas. O say buti mo ipasabot ka na sudlan ko og demonyo sa akong lawas? Aw basin tuod kay mura man sab kag demonyo is. Oh, come on. Ay. Nanasagaton ha. Nanasagay mo na sa akong gibrahan ton. Ikaw magigaingon. Nga nasudlan tag demonyo sa atong lawas? Kini ba yung espiritu nga bisud akong lawas? Ayaw kalimot nga imo ng espiritu, imo ni. Oh, come on. Ayaw sad kalimot nga miso sa akong lawas ang imong espiritu. Tabla na ta. Tabla. Ulos lagi pangyawaan. Oh my goodness. Na, di na ta maglalisa na, bi. Sulbaron mo kanina to. Mao lagi. Usawa na to ni pagsulbadron. Ang gusto na kong unang buhaton nga sultihan na lang siguro nato ang atong mga asawas na itabo na to. Oh, come on. Ayaw lagi yan naton. Ayaw una. Delikado ko nato ng buhaton. Sa may nagkadelikado isa? Nga, atong na silang mga asawa? Oh my goodness. Oh, come on. Ang ako ba, nga basig magbulabog ta ba? Ha? Kasabot ka ko sa'yo bulabog? Bulabog Oh, boys. bulabog ba? Bulabog. Di ba yan ni basta-basta ang naitabo na to? Basin og magpanik unya sila unya di na hinuntan nila tuwan. Imposible yung di sila mo to is, oy. Nga mahibawan man is atong mga lihok ron. Ano ang imo asawa? Ha? No. Imo asawa ba? Nagduda naman sa gani na ako umayo. Oh, come on. Oh, lagi. Nakasabot ko, ana. Ang gusto ginatong buhaton ton, no? Maniro na tas palibot. Magpakisusi ta sa uban kung nabas lay nahibawan nga ingon ini samas ni tabo na to. Dike. Si Diki. Duda ko. Oh, come on. Duda yung ko is. Murag sa tibo kalibutan. Kita pa'y nahitabuan nini. Isel. O sa isel. Sa dilang. Oh, come on. Oh, come on. Magtinabangay lang ta, ha? Magtinabangay ta ba? Kung sa mag-kuan, kanang namagay tayo mga kwarta, ato ning gamito na ron madali ni og masulba na to nga itong problema. Ha? Mangita kitag paagi ini kotob sa itong mahimo. Oh, come on.
Paminaw mo mga kaigsuna na mo dinhi sa purok lukay-lukay. Una sa tanan, ako magpaila ka ninyo. Usa ko kaminsahiro nga pinadaan ni Propeta Bilhor. Tigali, ang uban na sayod na kung kinsa si Propeta Bilhor. Pero ang uban, wa masuito kung kinsa siya. Siya ang katapusang apo ni Don Pascual Alonso. Ug niya ko uban sa tumang kadasig aron magpahibaw kaninyong tanan. Nga ang bay nga karaan ni Don Pascual Alonso, gilungkab ang mga antik nga kabtangan o gipangawat ang mga minilyon nga kwarta. Lungkap niya, ikisabay na yung sige nagkawat. Mao nga di ami karon sa akong mga kauban. Aron magdasig kaniyong tanan, nga kung kinsa katong inyong namatigdan, nga mga silingan nga kadudahan og lihok ning napita, ug miasinso sa pagkalit ng ilang kahimtang, palihog sa pag-report sa mga opisina diha sa may Luntabaw. Kung kinsa katong makahatag na mong impormasyon, may madawat ka na kong ganti. Pila mo siya madawat ng ganti. Pila may madawat ng ganti. Hatagan og premyo nga 1 milyon. Wow! Nagkukana mo sa kamilyon. Og niya mi gipagda nga mga paskin. Mahibaw ni alang sa tanan aron kitang tanan dinhi magtinabangay aron pagsulbad sa mga dagkong krimen sa atong dapit ug aron mapuo kini mga daotang elemento sa atong palibot. Kinahanglan nga madakpan ko na ng mga tawala. Malo ba ito na madakpan? Magpasalamat ko og dako kaniyong tanan sa paghatag ninyong panahon. Ug maghinaot mi nga inyong matabangan aron pagpakaylap nining balita sa uban pangkasigbit nga dapit sa atong lungsod. Aron madakpan yun nato ang mga hilabtanon nga tao sa atong dapit. Pagkitaon na to ang mga tawala, pagkitaon na to na. Ato na silang silutan, ug taralon kung may bawa na to, kung si kinsa na sila. Paitay din kalakihaw eh. Naaman to ko'y dagang kwarta pero mura man og naka-feel ko. Og dakong kahaw ang sa akong kinabuhi. Hoy! Luis! Hala, si daday man day ning... Oh, si daday ning nigukod ako sa kulayo. Luis! Day, kumusta? Taas ang utong ha. Di ba nagkuyog mo mong Tonyo ganina? Asa naman siya? Nipadong naman to sa inyo, day. Nagkuna man ganito na ako. Wala mo magkasugat. Wa, uy. Ganina, ragi kong nangita niya. Diin mo ni mo gikan. Kuan day. Diha kami sa iskina. Dool sa Lilang Bikiriwa. Tinood ka, Luis? Nabay nakasulti na ko nga perme mong mag-istoryahan na dito sa kakahuyan. Doon na, ragod, time paragod. Magklaruhay, ragod ta. Ano imo man ang gisunod ng tingog ug ang tunod sinultihan sa kumbana? Naglipog lagi ko ining inyong tinunto ba? Nga naman eh. Unsa ni dahitabo ninyo? Nga nang giusab ba ninyo ang inyong mga tingog ha? Mahimo bang sultihan ko ni mo sinod anay rason, Luis? DXDC Tatak RMN. Hello, kini si Ingrid Miss I. Vertudaso. Daghan kayong salamat sa pagpaminaw sa RMN Drama. Hello po, kini si Radyoman Michelle Miral Galve. Hoy mga nanay, ha? Hinahinay nag-anda mong panihapon diha, ha? Pero before mo kaon, tumar sa EXL Makabuhay Plus Capsule ay galinte. Kanang imong mga sakit sa hawak bitaw nay, o kakapoy natong mga misis, siguradong mawagid na kung mo tumarta ini. Di kita gustong magkasakit, di ba? Daw kaligayan nato ang mga sagad nga sakit karon sama sa COVID-related illnesses. Napay diabetes, napay hypertension, cancer, arthritis, rheumatism, lung problems ug daghan pang uban. Sa usa lang ka
kapsula sa EXL Makabuhay Plus Capsule, doon na kini Makabuhay Ashitaba Garlic Plus, turmeric, ginger, malunggay, neem, guyabano, oregano, cinnamon, lagundi, sambong, serpedina, plus vitamin C nga sodium ascorbate. So diligid ni si hapdo sa tiyan, no? Kuya vitamins B1, B6, and B12. Kasama ha, himayaa ang Ginoo sa imong pag-atiman sa lawas. Tumara ang EXL Makabuhay Plus Capsule. EXL, health and wellness for God's glory. Tatak RMN. Excellent health, excellent life. EXL Makabuhay Plus. Nila Intinado, Puro 4, Malaysia City. Dugay-dugay na akong gibati nga hanap akong pananaw. Ang funding sa doktor Interregion kay kinahanglag operahan. Wala ko'y kwarte bayad kay 30 mil man. Motor kong ingon nga ginutuloy ko kung sa akong angay ipamarod at pagmasalamat sa Makabuhay nga kabangan ko niya. Nga dili ko mabutas yun na klaro nagyod na ko. May nagyod akong pananaw. Kung kamoy na ay gipamati pareha sa ako ang Interregion, dangot lang mo sa Makabuhay kay Moray makatabang sa atong kinabuhi. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pala, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang Unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with Unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Kaping may tamang pait at swabing lasa ba? Sed Panyawan Coffee na! Sed Panyawan Coffee! Nandito na ang kaping may taglay na tulong sa ating katawan. Mayroon itong Panyawan Herb na napatunayang mabisa sa pagtulong upang katawan ay mapalusog. Meron din itong Mangosteen na napatunayang nakapagpapasila ng ating enerhiya. Kaya ano pa hinihintay mo? Higop na para sa mas magandang kalusugan. Sed Panyawan Coffee na! Tamang pait, tamang lasa. Tamang pagtulong sa katawan. Sed Panyawan Coffee Mix. Living to Stanley. Pag mag-grigla ko, daghan kay grigla nga dagko kay mga apol-apol. Unya, dugay kay muundang tagpila kasi mana do kasi mana. Nga dagko kay mga apol manggawas. Dili normal ya mo tong ang gawas sa resulta dito nga ang akong lining sa mattress nagkubag. Iya katong natagaan ko sa akong pagumangkon og Seed Panyawan capsule. Oh, gwapo jud ang Seed Panyawan. Nilulin Monte Alto Balibar. Mga pait nga kasilatian na tabangan. Pinagi sa Sed Panyawan Products sa Sed Marketing Incorporated. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahit. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sunfall Plus Gold. Ako si Andrew, ang akong punggod sa dawong daghang kaayo. Sa akong likod na akong iyaan nga mag-cleansing. Pag tumarog Sunfall Plus Gold, akong isulayan unyom og 3 times a day. After 3 weeks, wala na akong punggod. Sunfall Plus Gold. Mas pinalakas, pinagaling, pinahusay. Mapalit sa mga butika. Alas 4:18. Tatak RMN. DXDC. RMN Davao. Radyo mo nationwide. Kuan. Kahibulungan gyud kay mong duhada. Kay kung piyungon ako akong mga mata, no? Kanang imong tingog, mao kay tingog sa akong bana. Ano man na? Gyud sa man nimo? Oo, man day. Natural naman din ako. Basta nung sulagma lang day. Kay kapoy magugos trabaho pirmi. Siya, Rosad. Kamog yung duha nga usab gyud ang inyong tingog. Sulagma gani day, sulagma. Hoy, Luis! Uy, hala. Magda.
Uy, kamaayo ko din yung duha din eh. Mao daing mura na kag nagpugana ko. Kay naa na di ay kay laing giibit-ibiran ron, ha? Oy, wag na, ha? Ay, ganit pataka di, ha? Pataka di, sulti, oy. Ha? Unsa man na nga mura man mog sekreto kay nagsultihanay din. Na, ni ana sa dingting karol nga murag nilugwa ang mata kon magistorya. Unsa to? Unsa to? Ayaw pag isog-isog diha oy. Wa ba ako mahadlok nimo Magda? Mandul-dul mo ka sa kumbana. Oh, kaya naman di ay. Do na pagod ming daotang gibuhat ha? Wa kay katungod nga mo duol-duol sa kumbana. Hoy, Luis. Hoy. Tana. Ulit ta kay naglagot ko nimo. Dali na yun pa. Ulit ta, oy! Oy! Ayaw Dali kasi. na ba? Oy, gibunlot pa dong. Ay, kumunlot ta, Magda. Naunsa biya ka, oy! Dali na yun. Ayaw pagigsultian ng mga babaeng kuragan. Ilom dia! Ikay kuragan! Yo! Mali sa oy. Ay, mo taon paglalis, oy. Tala, Magda. Pasensya na ka, daday, ha? Kumusta na, Padre Simon? Unsay ako ikaalagan ninyo, Bilhor? Ni ako, dili alang sa kagubot, Padre. Ni ako alang sa kalinaw. Mayo kung mao, Bilhor. Abi ni Mudre, buutan na kay ko karon. Nakahuna-huna ko nga, mas importante yun nga, mupatigbabaw ang kalinaw sa atong dapit. Tinuod ka nang imong gisulti. Mao nga, miani ko din aron imo kong tabangan. Kay gusto kong mabalik, aron magpasakop sa atong simbahan. Ikalipay na ko og dako, Bilhor. Kung dawato nimo pagbalik si Kristo sa tibuok nimong kinabuhi, isip atong manluluwas og Dios. Unsa may akong buhaton? Aron madawat na ko pagbalik ni Kristo sa akong kinabuhi. Sa ako nagisulti nimo sa unahan, dawato nimo pagbalik ang iyang mga sakramento. Kinahanglan nga sincero kang mangumpisal sa imo mga saha. Musimba ka pagbalik niya og kalawato nimo siya. Maura ba kanay akong buhaton, Padre? O kinahanglan nga ibalik nimo ang pagpaila sa tinud-anay nimong pangan. Pero, di ba di mahimo nga magpabilin kining akong bag-o nga pangan? Dili. Kaya pangan nga imong gipili karon. Pangan ka na nga iya sa demonyo. Wa na ba ko'y lain pang buhaton, Padre? Kinahanglan nga magpaampo ka nako alang sa imong kaluwasan, Bilhor. Kinahanglan nga mutabang ka nako aron pag-abog sa daotang espiritu nga naa sa imong pagkatao. Dili pa ba day igo nga ihatag nimo ang mga sakramento dinhi kanako? Kinahanglan nga mag-agi ka og makuting proseso aron pagpahiling sa imong kaugalingon, Bilhor. Kay makawang lang gihapon ang tanan, kundi ka sincero nga mutabang sa imong kaugalingon, aron mahingpit nga mapapas ang demonyo nga nagpuyo diha kanimo. Sa ato pa, kung sundo nako kining tanan nimong gisulti karon, mahimo na ba kung sumusunod ni Kristo? Ang tanan nga binunyagan nga magasunod sa kabubuton sa Dios, pagkatawgon nga iyang sumusunod. Kung mao, andam kong musunod sa tanang proseso nga imong gisulti kanako, Padre. Pero, unsay bugti ni ini, Padre? Kung mamahimo na ko niyang sumusunod, may ganti ba kong madawat kung sundo nako ang tanan ni mong gisulti? Ha? Padre? Unsa kay sunod na mahitabo guys noon ning aton dra mga kalag nga bungoton. Kay kaning side guys nga kanaganing kalaban. Kay gusto naman guys na magpasakop sa tinuod jud nga Dios. And matud pa niya nga uturon ko ng pangalan kay ang pangalan niya guys iya sa demonyo. So matud niya na kuan kanang
Sugot ra pud siya guys nga baguon matud pa niya unsa pa kuno o kung magpasakop na jud siya guys sa Ginoo nabaka kuno siya makuha nga ganti. So kung tinud-anay jud ka guys na nikuan jud sa Ginoo di na ka maghulat og kanang ganti na ay kapalit. Kay burag gyud pag ana ba imo siyang gisugo. So nituman kasi yung sugo kay kabulo man kana imong suhulan ana ba. So di ta maghulat kay Ginoo kusa na mo hatag og walay kapalit ang iyahang gihatag nga pagsikir presyo sa iyahang kinabuhi nga way katapusan. And gani, yung gisakripisyo yung kinabuhi para kita maluwas. And nangita pa dyan siya ganti. Wa ba niya na... No, salida lang po no, nipat. Anyway guys, sa mga new listeners, so pa nakasubscribe, make sure na mag-subscribe na guys sa tong channel. And hit the bell para every time na natay upload this YouTube channel, matagaan mo notification na gikan sa amo. And sa mga kuan di ganahan mamati ning atong pa outro, you may next the video tungod kay humanato ang drama. So as of now, so more of stories sa guys about sa atong dramas. So mo to siya guys nguna. So ganan pa lang guys. Tungod sa dako kayong kwarta guys ilang nakuha og katong kupa. Matod pa na ako itong una kapo. Kupa dito, kupa. Aw, kupa. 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 Okay. Kupa. Matod palagi na mo ito'y kuan ko nagigamit ni Kristo. So, kumbaga, bililhon to. O kanaganing natoy ka nagamgahom. Gani. Makaayo ko na itong sakit. Kay mamutli gamit ko no bago napatay ang itong Ginoo. So kanang giilog to guys sa kanaganing mga yawaon. And mo lagi ni nang katong isa ko ana mo gusto na magpasakop tungod kay gusto siya guys na naay kapalit. Unsa kay kuan guys no nasunahon na sa mga kalaban. No? So muna atong atatangan sa laing sumpay and sa laing bayad guys. Katong duha ka book guys na mo'y nagkuha sa kupa and sa mga money, give me money. And about sa kwarta guys, mo'y nagkuha og katong kupa. Nagkabaylo ulor ang ilahang kalag. Pero ay gani, kaysa ilaran doon nagkabaylo, kaysa naman sa lain. And mutug-an, medyo na kung sa laing bahin guys, kung gani, kung sa laing bahin nagkabaylo ilang kinabuhi, na walay labot silang kuan. Walay labot sa ilahang pagkuha sa ilang kuan. Walay naglabot sa ilang pagtulis. Mutug-an magyud na tabangin ko ninyo kaya akong espiritu ko gituan, di ba? Pero kay sila man duha hantod karon sikreto gyapon nilang pag kuan guys nga nagkabaylo gayud ang ilang kinabuhi. So kuyo kayo no, nya maski pa nagkabaylo guys kung unsa jud yung kinaiya ano jud yung kinaiya and yan tingog ni Olor og katong isa na-adapt. I mean, kanagay nagkaswapan sila. Kung mo dito yung bata, mo dito niya. Namot nang ngala ang ilahang mga asawa. Kung ano ilahang mga batasan na usab. And then, napansin po nila guys, yung mga asawa nga, ang katundwa ka buok, sige ragmeet. Kung niya, taga ko ang dataod, meet up. So, nagduda no noon guys. Muna itong katangatangan no. Sa kayo sa tabay tabo, tungod ikatong isa ka side guys, ang iyahang asawa guys. Kay kamaguto ka na ganing madalisod pag mag-asawa gyud kay syempre open gyud unya kay nagkabaylo may ilang kalag inya masabot pa sa ilahang itong duha ka nang hilabot nga dili jud hilabtan na ilang asawa kay di man jud na yung asawa kay nagsuwapan sila. And sa lain pong bahin na dapat jud di po niya hilabtan kay kung may bawaan niya guys na yung hilabtan or masitan awon, mag-away daw sila guys, grabe. Di man po niya nila tuyoon guys, kay what if ang babae nagyoy mo suyo? O kanang ni mga asabot, di ba na yung sahay nga, kamo joy mo suyo. Anyway guys, nakaila ko, mo ko ba sa mutanaw sa kong naong. Masa mo tayo na sa kong naong nga. Masa mutanaw ko kamera, labi na pag akong naong, hey, what's going on? What happened to your eyes? Pumunta na dito sa akong sa madain na ito kasi makagulim na. So, balik na kayo sa itong drama, no? What if, kada mga minyo din na, okay, na ako'y brief question sa inyo. What if, kung ang asawa nagyoy muhan nyo, di din nyo, kung anan, kanaganing tagaan.
Sila, di din niyo pagbigyan. Siyempre, pagbigyan niya. Kay kanin siya time, guys. Namiyusahay na, manlud ang asawa. So, mo ni karon na, what if mag-away, niya magbulag, niya nagkabaylo sila kinabuhi. Naku, dako kayong peligro. Dako kayong karaganing problema. Kaya problema kay nagbaylo sila kinabuhi. Niya, problema pa dyan sila mga partner. Ako pa nila, mutugaan na lang sila silang partner. Kaysa lang puros duda-duda. Unya karon kay sige naman sila kita-kita gitu niapas ang isa ka partner. Nya pag-apas kay nakita na po sa isa ka partner, nga nagkita sila matod palagay nga mao day na usab imong tanagdan sa ko. Mao day di nakamot kanang mulingi sa ko pag matulog. Magtalikod og matulog. Unya sa isa pagkabahin guys, naggusto mo pud kauban maligo. Oh, aper. Nya ila ka nang magwantan niya. Wa bata ka sa kung kanus adjud mo balik ang ilang tinuod na pagka sila. Kuyo ka siya guys. Ako pa nila kay syempre asawa na nila. I mean asawa na nila. Mutugan sila sa tinuod kay para dili magduda o dili gid daghay pangutana. Kay ang kanang pagdududa biya mo ni isa ka rason na magbulog ang magpartner. Di ba guys? Just comment down below ka ng mga pagdududa, mali na pagdududa, pagsiselos, maraban isa kay nung danadaghay magbulag. Mana kung sa mga sekreto, just tell to your partner. Kay ang imo mong partner ang kuan kanang Masa may purpose imong partner kung di ka mutugan sa mga problema. Di ba? Magaling gitaga ang kagabiyak ng puso kay para kung nakay problema, i-share di mo gito para magkasinabtanay mo. So, wala yung sekreto, hay. Diba? Am I right? No. Kana siya guys na ako na istorya kay about ramagod na sa akong nadungog og nakita sa television. Kaya nga na, daghan may minitabi nga na. So, mga naka-istorya ko, diba daghan makalubog ng puro selos, number 1 dyan ng selos. Anong pagdududa na mali. Kigikan ko. Okay. Pero at least ako, tinuod bang food na nakipagbulag ko niya. Hey, stop crying. Okay. Stop it. Okay guys, don't mind me Hindi ko na nakikita ko sa kong kamera. It's not about my ex. I just forget about him. I already forget him. Charis! Forget yun. Or forget na lang. Bitaw guys, tagang salamat sa mga namati niya itong drama nga mga kalag nga bungoton. Ano kang title ni o mga kalag nga bungoton? Tungod ba kaya ang mga kalag ibang bungot? O kanang mga kalag nga bungoton tungod kina dugay na nistak ang ilang kalag ito Mo ba? Okay guys, dagang salamat guys sa mga namati niya itong drama nga mga kalag nga bungoton. So sunod na po na higayon guys. Goodbye po guys and wait na bago ta magkuan. Kung gusto mo magpa-shoutout, just comment down below para mabasa natin yung comments gito sa comment section. Ayo gito sa live streaming or gito sa live chat. Kay dili ra ba ko makabasa dili ra ba ko magbasa dira kay wala dili ako nag-attend og premiere. Gito ra ko magbasa sa comments kay mo catch up man sa ko or mo notify man ko. Sumunod niya akong pampasaon. Okay guys, goodbye po guys. And God bless po.